MN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ang napadasang sigalanon karon bagkining basta kalalaki nga taga Ibu Lapu-Lapu City. Nga dumatatampo nagdasangan nga Paulo. Nabiyay kalingawan ros pusok. Kay nagsingabot ng pista. Nanaltas kalingawan na. O sa may kalingawan? Drama ang tingali to. Wadto ta ha. Ipanangan ti ka sa mong mama. Sige, bahala ka. Lakas magkas akong mama. Oh, good boy, good ko. Diba man siya nga buutan ko. Swerte ra ni mo nakahigalan ako ha. Oy, maswerte ka na ako. Ako rin nilahutay ni mong amiga. Isalig ko ni mo si May, ha? Mas maguwang ka man gud niya ang edad. Luya, tiguan na ganda ikaw, Paulo. 2 years ra nga atong gap ha. Mo magani nga dili ko gusto nga magkuya ka nako. Kay mas tiguang pa kanako glaong. Batang edad, tiguang mo glaong. Kaya. Magapak maga. Ay gusto ko. Oh, masuko man di. Ay, hilom na ana. Gusto na. Tingalig mapunta na sa away, ha? Murag mo mga bata, da. Dili gyud may magaway tita. Unya, kauban ba ninyo si Myla nga imong uyab? Oo, kaming tulo ang mananaw og drama. Thank you tita ha. Daghanas ang tao. Uy, maglisod tagsuot. Laaya, layo kay ta. Di ta magkaklaro sa mga naong sa mga artistas DYHP. Nga tingog lang itong paminaw ni Neron. Dagkang kayong tao. Uy, mas maayo pang manood na lang una tag Barbie. Na may open sa atbang. Panganta na lang ta, uy. Di na lang ta mo pugos og tanaw sa drama. Daghang tao, samo. Inom ta ha? Ako'y taya. Dagay kwarta. Nagtigo magugos akong allowance, good. Hala, di ra ba ko mainom, ha? Makasabaan niya akong mama. Labot pa, di ko ganang mo inom. Di ko ka mao. At tadloan, di ka. Uy, si Mayla. Ay, apil si May sa imong kabuang ha. Sa aling labas tita na ko, nga ako mo yung kuyog. Di sa kumay mo inom mo eh. Ako, kung dili mo mo inom, ako'y mo inom. Tanaw na lang mo. Ako saman, order na lang mo pagkaon ka, ha? Ingon man soft drinks. Aron malingaw sad mo. Samtang magkanta-kanta ta. Ipong na ko da. Malabim sa gug ka. Ay, kaupat na ng botillas beer. Di ka man gumapabadlong gud. I-restrooms ako, ha? Kuyugan na lang ka. Ayaw na. Kagayo na ako. Dili ka lang. Okay ka lang? Okay na, okay. Sige, balik na dayon ko. Nadugay lagi si Myla, no? Kanahan, tingalig na tuwa na sa CR tuwos kahubog. Kaya ta, dini ka lang. Ako apason. Uy, hala. May mga pulis ka ni Suri di sa bar. Kauwaw na siya. Paulo. Tika mo na, nagtuhan sila sa tagyan sa bar, so sa CR. Nga, nagrubuhay sila, si May o gatong iyang gikamit na lalaki dito sa bar. Magsabas lang hubog, mga baboy. Sila dahil mag-pick up sa mga pulis. Lalo niya, basta may plano mo. Pila na kakaadlaw nga absent, ha? Naunsa naman ka? Nawa na akong kanang mutungha. Kaya nga naman. Paminaw ko, gilibak ko sa mga tao din eh. Tungkol sa nitabo ni Mayla. Nauwaw ko. Ayaw sila pa ng balinga. Naunsa man ka. Huwag mo kong kailabot sa daotang binuhatan ni Myla. Nagagawa sa mansab siya. Kaya nagpabayad mo lang tag-iya sa bar aron iatras niya ang iyang reklamo. Ako mo'y kibasos kinikanan ni Mayla. Nagpabaya ko ko. Nganong wa ko makabadlong. Mayong mong hustos sila. Dili ko mayong uyab. Dili. Paulo, nagbalik mo? Mahal ko din ako sa Mayla. Nakabalik yun eh. Nangayas akong sorry sa akong pagpabaya niya. Kung asa ka malipay, suportante ka. Friends good ta. Salamat ha. Kaninda ta sa lida eh. Ano kung gawa makuyog na kusmayla na? Malingaw sa tasyaron. Si May maning nanawag? Hello, May. Asa ka? Niya ko sa mall. Mutanawag ko sini. Gananda, apas na rin. Nagkuyog mo, Myla? Wara ba? Mulargam ko no siya sa uslob. May isend ko naman sa messenger, ha? Tanawa, nagka-data ka?
May free wifi man diri sa taas mall. Musaka lang ko. Aron ma-open ako nga akong messenger. Oh, sige na. Naka-free wifi na ko. Isayin na ang imong gingon. Kay hapit ng oras sa tanawon ko salida. Oh, send na. I-check lang. Sige. Akong tanawon. Bye. Sama ni. Picture ni Mayla ug may kauban siyang lalaki. Ug sweet kay sila. Sorry ha. Dili gud unta ko masulti nimo. Di gud tato na ako i-send nimo. Magkonsensya mo sa ko nimo kun magmatag buntag. Ikaw ba nag-acto niya? Agaw ikagaw. Wa man makakita si Mayla niya. Nalimot sa tingali siya sa naong sa akong ikagaw. Gipicturan sila o gisend sa akong messenger. Mayrosan. Paulo. Bata pa masad ko. Wa may mawa na ako. Concentrate lang sa ako sa akong pagtungha. Maka-college, maka-graduate niya, makatrabaho. Asa rin yan ang uyab-uyab. Tuod, may isulti ko. Oh, saan mo sad? Mularga ko Manila. Ato ko mo padayon sa akong college. Laaya sa day, nga walas may. Wala ko'y kasumbungan sa kong mga problema. Wala ko'y masungog. Wala ko'y badi-badi. Mapalibak eh, nanuwag. Hello? Kumusta? Ikaw may kumusta? Manilae naman ka. Pistak ihapon, oy. May uyab ka na? Doon ka ha? Sige, sa pag-iunang mangutana na to, be? Sige, ikaw na lang. Sige. Tubaga din, ha? May uyab ka na? Wa pa. Ikaw, may uyab na sa ka? Wapasad. Murag na ipaabot. Ha? Kinsa man? Murag ikaw, nagka-graduate yung ko sa college sa kursong ECE. Humas sa duha ka tuig, ning graduate na sa CMA sa kursong Commerce. Nibalik siya sa Cebu, aron ari na lang usab ang trabaho. Ug gidawat niya ang akong gugma. Ug nakasabot ni nga magminyo sa hustong panahon. Mao kito mga higalan kaagi ni Paulo nga taga Ibu Lapu-Lapu City. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, niining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suliran. Tawag lang ko sa pangan nga Analisa. Minyo ug may tulo ka buok anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo karon sa akong kapuyo. Aron inyong isabtan, sugdon ko dihang kami nagbuwag mi sa akong bana. Ingon niini ang mga panghitabo. Kadiyot lang. Ma? Uy, unsa man ita mo nimo? Nga nang ingon ang mitsura. Ug nga naman nimo mga naglumba man naghilak. Kibiyaan naming Rico, ma. Unsa kibihan? Nag-away mo? Sobra pa sa away, ma. Nagpasakit ay namig duha. Ug nagbuwag nami. Ay, Ginoo ko. Nangaunsa naman ng taon mo, uy! Imbis ka nagkadaghan ng inyong anak, nagbuwag-buwag naman ninoon mo. Di na ko makaantos ni ama. Sobra na kaayo siya. Sakaan ka naugan na lang ko sa animal. Unya, unsa o ba ni mo ron? Ani lang una mi sa ato magpuyo sa mga bata, ma. Unsa? Mauna ni. Mauna lagi na magdali-dalig ninyo. Unsa naman ni ron? Papa, sad uy. Dangop ganita nila din Sugda naman sa nung tagkasaba. Nakauna-una ba akong maghikog pa. Unsa man? Dayunon to nako? Usan takohon tinuod ka? Katilaw ng babayana ka. Gusto na lang ko ni Ana Alfredo. Ay, ka rin mga atong anak, uy! Hinday ka nyo ganing buang ron kung di ni magtaro og sulti. May pagmulakaw ko, uy. Usa? Asan masab ka? Pangita ko kalipay. Wala ng babayana. Gusto na lagi mo ni Ana Alfredo. Hala, sige, lakaw na Lisa kung gusto ka mo lakaw. Ganang palakon man na ni mong buang nako. Tinangay, mahita na siyang banang buang. Di na sa kuaton niya pa, uy. Asa man kang buang ka, ha? Adto ko sa akong mga amiga. Mangita kong lingaw. Unsa?
Nagbuwag mong liko? Sus, uy. Balik ko pag nag-mention ng pangana. Nag-o. Ingano ko tang nagbuwag-buwag man taon mo. Hindi ako makinongkos taon. Tulubi ang mga anak ninyo. Wa nay angay kabalakan. Insured na ang ako mga anak. Tuwa na silang mama ug papa. Uy, Unsa man? Dating gawi sa barkada na. Inom ta. wow ha, milagro ka. Ang tigtambag sa barkada ka ni Adto, nga bad ang inom, karon maunay ng hagad og inom. Ay, kapoy kayo binutan dabi uy. Pusdan man, magsinalbahis ko. Sa? Sige na. Tawagin ang kanhin atong barkada. Inom tag binong tagay. Usa? Salamat ninyo guys ha. Maasahan gyud ay mo na ako sa panahon nga sama ini. Oh, walang iwanan. Pero, good girl ka man ka ni Adto, Annalisa. Ikaw naman ang hindi mo inom na mo. Ikaw naman itong tigtagay na mo. Tigpalit na mo pulutan. Kun ka ni Adto, good girl ko. Karon, bad girl na ko. Bad girl, ha? Anya, masa man? Mulatay na ka. No problem. Mulatay na ko. Kana! Latay pa mo! 2010, dihang nagbuwag ni sa akong bana. Ug ingon og sa dili ko makadawat sa nahitabo namo. Kinagtinarong baya gyud unta ko sa akong kaminyoon. Ug mahal ko ang akong bana ug mga anak. Dili ko makadawat tungod kay gagmay pa kaayo ang among mga anak. Mao nga mura ko og nagwala. Gisudlan ko ang tanang bisyo hangtod nga may gikaila kong usa ka jeepney driver, si Ed. Unya, Ayaw ko bang imong ugmaan. May pamingdamdumi nga. May tulo kang mga anak na kinahanglan nimo. mao bitaw na ingon ani ko Ed. Tungod sa akong mga anak. Unsa? Gisudlan mo ang tanang bisyo. Unya tungod sa imong anak. Sayop tingali kag litok. Basin imong bana ang buot nimo ipasabot. Ang akong mga anak, Ed. Tungod kinaglibog ko kung unsaon ako sila pagpadako. Ah, Di na ko kaya ang pagpadako nilang tulo, Ed. Dili. Umao nang gusto kong maghubog permi aron malimot ko sa akong problema. Bisag kadiyot lang. duwat ako sa imong kinabuhian. Unsa? Andam kong mga mahan sa imong mga anak. Uy, Ginoo ko, mukuyo ka din ng tawhana. Ngaminyo man ka ng dako. May usapat ka anak sa iyang asawa. Nagbuwag na sila siyang asawa, ma. Ug naglisod na sad ta. Ug amo ni Papa may edad na sad mo. Di na natukaya ang pagpadako sa akong mga anak, ma. Ug niya si Ed nga gustong mga mahan sa akong mga anak. Nganong di man ako dawaton? Annalisa, Praktikal na lang gud ama. Buutan man sad si Ed sa akong tan-aw. Ug mahal ko niya. og ikaw, naigugba ka ba sa niya? Di na importante, ma. Suma good. In love kayo kung Rico ka ni Adto. Maong nagpakasal gyud ko niya bisag supak mo. Pero unsa man? Buwag man lang gihapon mi, di ba? Ay, pastilan ka ni mo, Annalisa. Mura na magipamahala mo ng imong kinabuhi anang Ed. Mura ka bawad-an og laki sa imong kinabuhi. Mura kang dagwala. Sa ako nang gikaingon, ma. Nagkinahanglan kog kaabag sa akong pagpadako sa akong mga anak. Ug si Ed na kana, ma. Annalisa! Salamat nga, nisali ka na kuan. Hinaot nga dili ko nimo pakyason, Ed. Taas ang ako expectation nimo nga dili ko nimo pasakitan. Isaad ko kanaan. Mahimo, dili mo kita makasal. Kay, pulos man tam nga minyo. Apan ipasalig ko nimong magmatinod-anon ko nimo. Ug usamot nga kung gugma nimo. Kung natagan ko nimo anak. Ha? Gusto kag atong anak, Ed? Deb, tabangi ko nga mo abdos, bi. Uy, ngano ko taon naman ka mga inakong tabang? Ngano di man ni Ed? Si Ed may makahatan ni mo anak, uy. Seryoso ko, Deb. Kay ganahan na kayog anak si Ed. Pero wag ko mo mabdos hangtod karon. Hala ka diha, do. Basin may tungod na atong nagbisyo ka. Ha? O baka, si Ed sab. Di driver mo na siya og jeep. Kanya, makaluto mangugo na sa binhi ng tibok adlaw mag-drive? Unsa? Pito na gid mi katuig nga nag-ipon si Ed. Ug wa pa gyud ko mamabdos. Ganahan man gud siya nga may anak ming amo. Wa mi mahibaw kung anong wa mi kaanak. Nga may anak man kung tulo sa akong bana. Ug may anak sad siyang usa sa iyang asawa. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana.
Kung man mi magkabuwag sa akong bana, gisudlan ko ang tanang bisyo. Mao ka ni ang hinungdan kung anong wa na kumumabdos ning akong kaipon karon. Ikaduhang pangutana, usa ka jeepney driver ang akong kaipon. May nakasulti nako nga basig mao kuno ni hinungdan tungod sa tibok adlaw niyang paglingkod dapit sa init nga makina. Naluto kuno iyang similya. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, ngano man kahangwa man kumumabdos karon sa akong kapuyo nga may anak man kong tulo sa akong bana ug siya sab may usa ka anak sa iyang kanhi asawa. Dili ka kami compatible og similya. Ikaupat o katapusan, unsa may among angayng buhaton aron mumabdos nako? Kay naluoy naman gugos akong kaipon nga gusto na kaayo nga magkaanak mi. Bisag mao na lay akong pahalipay niya sa iyang pagbangon nako human kumapukan sa akong bati nga kaminyoon sa akong bana. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Analisa. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kani sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag problema na may punto medical, punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pa man inyong gihuwat mga sukintig paminaw, ipadala na ninyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. Mahimo sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa may atong letter sender karong adlaw. Ang atong letter sender si Analisa, 27 years old. Wala gibutang iyang address partner. Punto medical kini iyang problema. Na? Yes. Nagkabuwag man gud ni sila sa iyahang bana og naguol ni siya. No, og pag-ayo tungod kay gagmay pamanggod ang ilahang tulo ka mga anak. Mao nang nisud siya sa tanang bisyo. Hangtod nga may nakaila siyang laki nga andam mga mahan sa iyahang anak. Ang pangan katong si Ed, no? Usa sab kaminyo og may usa ka anak sa iyahang kanhi nga asawa. Bale, buwag sab siya sa iyahang asawa, nag-ipon sila medical. Unya, ang gusto niyang kaipon nga di ay makaanak sab sila. Apan 7 years na lang silang nag-ipon, wa gyud sila'y anak, no? Yes. Una niyang pangutana, human niyang pagbuwag sa iyahang bana, isudlan kuno niya tanang bisyo, mo baka kuno hinungdan nga, wa gyud kuno siya mumabdos kuyog siyang kaipon. Sa mga tanang bisyo partner, daghan ng bisyo, no? Sugal, inom. Say suyop pod. Suyop, shabu, oh, naman. Sa pamay kaing inom ani. Sexual promiscuity. Kana pod siguro. So mo na nga kini magong atong lawas na po say parang makina wear and tear ba, no? Kung medyo dili ka physically fit pod, mo lower pod ang imong resistance to almost everything in life, no? Including imo nang inonta kapasidad to reproduce, no? Or pagbuntis, no? So mo na nga wa man nimo specify dinhi kung sa mga bisyo ha. So pero ay bisyo mga kusog na kamo inom, tanang bati. O tanang bati nya kuyog sa kinsang lalaki. Ano mo na? Oo. So mo na kay kasurya nga mo lower sa dangatong body resistance. Correct. Kung sobra ra punta ka ingnon ta exposed sa mga sa tanagabata activities. Wa magabata, no? You are not getting any younger. Kaduhang pangutana, usa ka jeepney driver ang iyahang kaipon. Ako na nakasulti niya nga mausad kuno siguro hinungdan kay tungod nga sa tibok adlaw niyang paglingkod dapit sa init nga makina. Naluto kuno iyang similya tinuod ba di man tayo na maluto ang similya oy. Naluto nagkakay ko kailang mga taxi driver, jeepney driver mag-anak. Mao, laylay pambabay. Magwangan patanan. Mao na. Sa dili lagi na ito kay jeepney driver ang imong ikaduha nga kapuyo-puyo nga naluto na ang iyang similya diha kay siglingkod sa init, no? Dili na tinuod. Daghang mga factors to be considered nganong dili makaanak ang tao sa naniana ang iyang kining inunta sperm count. Sa pambalikon nga kung 40 nga to 300 million kada per ml nga spermatic fluid ang count sa imong partner, posible siya magkaanak. But lower than that, less ang chance ang magkaanak. No? Okay, that probably answers your third question, partner. No, nga nung wala sila mamabdos. Yes. Nga na may anak ang iyahang kapuyo sa iyang unang asawa. Yes, posible po gawas pa ito akong i-mention na wala ko, usap po na ang frequency sa ilang pag-sexual contact partner, ug ang timing na kay basin og mag-sex mo nga dili fertile ang imong partner, kay diwa siya sa ovulatory period,
less ang chance nga magkaanak, na? Okay, so yung katapusang pangutana unsa iyahang buhaton partner para mamabdos kuno siya. Kay gusto gid kuno siyang kaipon nga makaanak nang gid kuno siya. Baski lang gid kuno usa. So ganahan sa gid kuno siyang mamabdos sila. Yes, magpa fertility check up ka. Madto sila ubigay ni. Ubigay ni. Ug ang sa imong bana, no? Pwede man magyapon mo mangayo kag opinion sa ubigay ni bisag ba lalaki partner, no? Para ma-work up sila Para duha. ma-work up mong duha. Okay. Oo. Importante gynecologist ang inyong adtuon nga doktor. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.